Okay, maing bunto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ani ana punta mangigala ni nga atong tulumanon sa kahanginan si on A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, Pizza 5 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2026. No, padayon ta manghigala no sa ato ang mga gimbuhaton. Kumusta naman ang ato ang mga bag-ong kura paroko? Ako dire mahigala sa ayungod kaluoy Dios na ginahina na tagkamang-kamang sa ato mga buluhaton no. Nakahimo na kita og daghan nga mga plano usab, mga plano pa hinuon. No? Wala pa implementation kaayo kay bago pa man ta. No, hinay-hinay raman aron di pud makalitan ang mga tawo o kita pod nga kura paroko di pud ta makalitan, no ana no. So kumusta naman mo mga bag-ong kura paroko, no? Padayon paghihapon maghigala ang kaning gitawag nato og installation rights, no, kay aduna pa may uban nga wala pa ma-install. Pero padayon na duna na mga kura paroko nga nangandam na para sa pista parehas sa Ayungod sa akong kanhi parokya sa Ayungod sa San Isidro Labrador. Nakinahinay na sila kay sugod ugma manghigala pizza size kuan na baya, nobina na baya. No, nobina na sa kapistahan karong pizza 15. So bana nga bising-busy na usab si Father Ireneo Ruiz Jr. or Father Dodong. Uban ba gyud diri pod sa Ayungod, naghinahinay na pod in town with kamang-kamang ining among mga buluhaton, no? Hala no, padayon ta manghigala sa ari kita sa atong CBCP News, balitang simbahanon ni ining kabuntuhon. Collegio Day, no? Collegio Day katubi taong ato ang puluyanan sa ato ang mga kaparian nga tuwa karon sa Roma, no? Gitawag man kana og Colegio Filipino. O gani kagahapong adlaw ilang nasa ulog ang Collegio Day. Unya there's no other than Cardinal Chito Tagle maoy nagnguna sa pagsaulog sa Santos nga misa. Gani ang iyahang matud paambit o iyahang wali matud pa niya, Christians must confront culture of violence. No? Sa ato pa dili gyud kita matud pa mulikay, no? Mulikay sa mga matud pa kinibang mga buhat bitaw sa kagubot, no? Culture of violence labi na gayud kining paggamit og kusog. So wala no nga mo kana ang nahimong mensahe usab sa atuha nga talahurong kardinal, no, si Cardinal Chito Tagle sa pagsaulog nila sa ilahang sa Colegio Filipino Day, no, dito sa Roma, ano. Balita manghigala gikan sa Vatican, US Secretary of State Marco Rubio o si Pope Leo XIV magkita-kita, no, karong pizza 17 manghigala alang sa ilahang matud pa kitawag nato og paghisgot-hisgot, no, 5 steps aron nga medyo pod malig-on pagbalik ang relasyon sa talahurong Santo Papa ug ang kining gitawag nato og Estados Unidos. Kini ining pipila ka mga adlaw nasayra nato nga kining si Pope Leo adunay gitagway nato og gitawag nato og gamay pod nga mga pagpamadlong, no, kag Presidente Trump, no, parehas man na silang Amerikano. So mura og gipadala gyud, no, giimbitar ni Pope Leo XIV si US Secretary of State Marco Rubio aron nga magkasinabot pod ginagmay. Damo kadto mahigala no mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Abino arita manghigala sa Saint of the Day, no, nga atong pangayuan karon manghigala og mga pagampo. No, bino ato karon nga gitawagan, no, ato ang santo karong adlaw, no, si San Hilario or Saint Hilary, no. Bueno, kini si Saint Hilary nahimo kini siyang obispo sa Arles, France, no. Unya matud pa kini si San Hilario nagagikan kini sa usa ka noble family. Mura bag
kana ba nga pamilya pod nga dili pod ordinaryo sa ilahang komunidad. Mura bang aduna po gitawag na tugmayng kahimtang. Pero naila kini si San Hilario sa iyahang austerity kana bitawng paglikay, nga magkausik-usik og kwarta o resources, no? Og niya nakapakita kini siya og paghigugma sa mga kabus. Nga bisan tuod kung medyo nagdulod-daginot pod in town kini si San Hilario, pero iyag yung gitabangan ang mga kabus. Gani nauso pa man to sa una sa France panghigala nga ang mga ulipon kini mga mga slaves, pwede nimo na silang pabuhian pero mubayad ka. Mura gitawag sa English og ransom. Nya usa gani si San Hilario nga maoy ni ransom gyud sa mga slaves or mga ulipon. Nya naila kini si San Hilario sa iyahang kinabuhing santuson ana, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Hilario. Abi no, padayon ta manghigala sa atuang nga mga buhaton ato ning pangumustaho do nga atuang mga kaigsuonan nga mga lay ministers. Ako diri sa Manhuyon mahigala nakita gid nako kung unsa ka matud pa kini ba ang mga kuan nato diri ang ato pud ba nga mga lay minister nato nga kinasing-kasing gyud usab do nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Moadtong bukid, maghimo og mga kasaulugan sa pulong, ano nya dili baya pud in town duol ning amo ang mga bukid diri ay Manhuyon. Kaluoy Ginoo may gilayon gyud pod sa to pa kinahanglan gyud og commitment gikan sa mga kining lay ministers, no? Kan gyud kana bitaw gitawag natong kinasing-kasing gyud pod ba nga pagpangalagad. Abi no, ari na ta manghigala sa ato ang mga katikisem ginagmay, no? Katikisem ginagmay. Okay, ano? Naari na ta manghigala sa atong una nga topic, no? Una nga topic. Abi no, ang atong topic karon manghigala, ngano man, diyan no, manghigala no. Ngano man nga gitawag man nato og father ang atong mga pari. No, kinara may giingon manghigala sa Biblia, no, matud pa diri sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9, ug dinhi sa yuta ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atoa sa langit. Nga sa ato pa kung ato kining tan-awon mura og dili gyud taangay mohingalan og padre sa usa ka pari kay matud pa ginadili man lagi na sa Biblia, no? Matud pa diri, no? Pero unang-una ato lang gyud pod nga dili pod nato pod gitawag nato og kana bitang tibuokon din atong hunahuna kabahin ni ana, no? Kay do na bayay kanang gitawag og kanang do na baya po'y mabasa sa Biblia, no? Nya sa Genesis chapter 17 verses 4 to 6, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Ano ang mahimong amahan na pod, no? No? Sa ito pa, kisa ba ning giingnan ni ini? Sa Genesis chapter 17, dunay giingnan ni ana. Kung wala ko masayop, si Abraham ning giingon diri sa Biblia. No? Nga, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga kining amahan sa daghang mga nasod. Okay, no? Klaro, no? Unya kung atong basahon po sa 1 Corinthians chapter 4 verse 15, kay kung aduna kamoy linibo nga mga magtutudlo diha kang Kristo, usan lamang ang inyong amahan kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Sa ato pa si San Pablo nahimong amahan matud pa niya, no? Nahimo akong amahan, inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita ngadto kanimo. Nga sa ato pa adun dili gid ay hingpit
dili gyud hingpit kining gitawag og pagdilia. Kay ngano man do na may giingon diri sa Biblia pod nga si San Pablo niingon nga nahimo akong amahan, no? Unya diri pod sa Genesis chapter 17 verse 4 to 6, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kaninyo ug kadako isaan ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sa tupa do na gyud ay exemption po niining balaora sa Ginoo, no? Kay dili man gyud mahitabo nga magsumpaki ang pagtulunan sa Dios ug ang ato ang duha ka kuan man nagsumpaki. Sa tupa do na gyud reconciling factor ani, no? Nga dili gyud sa managsumpaki. Kining ang reconciling factor ani, no, diri sa kining gitawag nato kining mao nga sa verse 12, no, sa Matthew chapter 23 verse 12, doon naman giingon niya, ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Nga sa ato pa kini di ang pagkaamahan dili nato gamiton aron pagpataas, no? Sa ato pa dili dai nato pwede nga isip usa ka amahan likayan gyud, dili gyud pwede nga isip usa ka amahan magmapahitason, no? Sanglit aduna pa may labaw kanato ug kini mao ang atong amahan nga atoa sa langit. Klaro? Sige. Siguro ha ato na niya ng paluapon kay doon na siguro yung mga nangalibog pud nangalibog pag yun gihapon kay doon na ba giingon nga ayaw tawga, no? Sa ato pa kung dili ipatawag unsa man day atong itawag sa atong amahan, ato rang imigong atong ingnong atong himuon nga kanang amigo ana, no? O di ba tawgon ra gyud nato sa iyahang kaugalingong ngalan, panalitan ng imong ngalan sa imong papa Jeronimo, imo rang tawgong imong di sa imong. Unya dili ba dagay na makasupak sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 12, tahura ang imong amahan ug inahan. Sa ato pa a sign of respect. Kining atong pagtawag og amahan sa atong amahan, it is a sign of respect. No, klaro? A sign of respect. Mao po na gihapon sa mga pari. Pagtawag nato sa pari og father, a sign of respect. No, sa ato pa dili gyud na siya mahitabo nga sayop kay aduna man lagi giingon po sa Biblia nga honor your father and your mother. No, sa ato pa kun ato ning tan-awon kini siyang pagtulon-ana alang ni sa mga amahan. No, nga isip usa ka amahan dili gyud ka mapahitason. Klaro? Sige. Abi no balik-balikan na nato ang higala, no? Kay basig doon na pag yun nangalibog, makiglalis o niya. Ayaw ra mo pakiglalis, no? Kay dili baya angay lalisan ang pulong sa Dios. Kini kung pagtan-aw nato ito mga higala, no, sa kana bitawng pagtulunan sa Ginoo, dili man gud na siya ingon nga usara kapag usara bitaw ka anggulo. Daghang yung mga anggulo kay ngano man usara man gyud ang tumong ni ana, no, nga dili kita masayop sa paghimo ni ana, no? Sa to pa kana bitawng pulong bitaw nga kanang pulong nga daghang ing anggulo daghan ba yan, daghan na balik pa nato ng higala, no? So ug mga adlaw wala naman kitay oras, balik-balikan nato na ug mga adlaw o sa mga sunod nato nga mga session diri sa ato ang programa. Okay, no? Hala padayon ta mga igalas sa ato nga mga buhaton dinhi nang usa kita kutob. Ako rang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap.